Kitsa to yung mga kauban nimo. Wala ko kaila itong upat kabuk sir, itong mga buwan, mga minor de edad. Ang ako lang kasabay sir, akong uyab sir, si Bal. Okay. Si Bal Kuan sir, Adelio Asopilia sir. Adili nimo to sila kauban tong laing upat. Wala sir, nagabot rin dito si Babaw sir. Okay. Katong pag-ulan sir, dugit, mga las 4 kapin sir. Yan na yung bal nga muli na may kay isa Oo. mong gilingkuran sir, ramay dako ay nga payong sir. Okay. Tingnan ako dito, nga ito may sapik katong na imurag payag-payag, sig na itaw nga hormona mo ang payong nga dako. Oo. Ang tao man wala may itaw niya, ito may sa purok-purok tong na mga batanon. Mm. Yan ang ina ko nga sabay tag uli bay. Yan ang ngit anang hapon na pud ba niya, kusog ang ulan niya, dako man kaning payong sigo tatanan. Yan ang itong isa kan lalaki nga payaton, ana siya nga di pa siya kanaog kay ang motor na si Babaw. Mm. Yan ako nga, sige, sabay lang tatanan para kay gingit-gingit po niya. Sila sir, kay menor de edad, kami kay nana, mga 21 nang ko sir, niya kung uyab sir, 23. Oo. Nya, pag man sir, wala ko kapalos sa netabo sir. Oo. Pagmata na ko sir, kay anak ko sa gawa sir. Ngit-ngit na na. Unsang orasan na na. Nya, pag man sir, kay gikamang na ko si Bal sir, kay napamuti pasaka sir. Oo. Pagkaman ako sir, wala ko pasaka sir, kay nasa slide. Nya, kapag ikaduha na akong kamang sir, nasaka na ako si Bal, gisiper na ko siya sir. Balong-balong po mo si Pierre sir, gimakamot ako siya sir. Oo. Ikaw man sir, pila na ko ka si Pierre sir, na nato siya pulso siyang liog sir. Oo. Nya pagaw man, ako lang to siyang gikuan-kuan sir, nga istorya sir. Moto, no sir, gikuan ko siya sir, gitanaw na ko ang uban sir. Mga unsang orasan na na. Ngit-ngit na na. Ayog pa. Pagmata na ko sir, kay ngit-ngit na sir. Mhm. Mga nato siya sa mga lasing ko sir, or Mhm. mga lasay siguro sir. So, kalit yun to paghitabo ah. Wala palit dito po kay tabuha sir. Pero nanay mga nanay. Di po na ko to pwede sagdan tong mga minor sir kay kusog yung ulan niya. Oo. Bukid kayo. Nanay mga kilat ato o mao gyud to isa ka kilat lang. Isa ka kilat niya Nato dako. isa ka kilat sir niya. Dito layo pa yung kayo to sir. Oo. Nya. Nam gusto yung nagsipon. Di po ka kuan sir nga mugit to isa ni sir kay nagsapon cellphone mugutong mga kuan sir mga minor de edad. Oo, sipod sila. So katon yung gisilungan ninyo nga dakong payong nato dito to siya sa katong camp Nato siya sa cam sir. Sa pikas Oo. murag-mura siya cottage. Amro Cottage. Napay gawas ninyo, napay mga lain pang mga nanglaag dito. Wala sir, kami ra gito unom sir. Uno Nya maging. katong mga upat ka book sir, nga mag-uyab sir, wala yung kaila to sir nya mga minor de edad pamanggo to sir. Yang sumay gibati ni mo ron. Noon sir kay bikog region niya country sir. Imong mata nimo. Kani sir, kakita man siya sir pero sakit lang kay buka. Kakita man siya sir noon. Kumusta imong uyab? Mga ganit yung sir ba? Ha? Ano na bang sir? Kung pwede pa lang siya ang nabuhi sir. Graduating naman ko sir ba? Hmm. Pauli na rin. Yung mama sir pa kay nay cancer sir. Uy. Tagasa man imong uyab. Taga kuan sir, taga gagot sir. Wala din na siya papa sir, kaya namatay na po diyang papa sir. Kasi maigsuon. Nasa yung mga igsuon sir. Pauli na rin ta mo ato. Mauli na kita may ato sir niya. Gihulat rin yung itong mga batan doon nga magsabay-sabay may gnahog kay ngit-ngit na niya. Layo pa ba ito ang simento. Mga napato siya sa mga kuan 3 km to 4 km ang panaog. Kung imo na hinumduman sa may hinumduman mo nangalabay mga to, nangalagpot mo. Pag mata na nang ginako sir, nga nana ko sa gawas, ako rin nasa gawas, sila nasa sa purok lang 5. So, mura nalagpot yung ka. Nagagpo ko sa kubos sir. Pag mata na ko sir, kay tinod na kayo konti, di ko katindog. So, paminaw nimo mga unsa ka dugay ka nakamata. Wala ko kapaluan. Inaw ko. Sir. Kay Kaya pag mata na ko sir, ngit-ngit na gid sir. pag mata nimo unsa na may nakita nimo? Sila sir, higda na sila tanan sir. Oo. Nasa purok. Oo. Gipampukaw nimo unsa imong gihimo? Ang si Balak ang giuna sir, kay Oo. di si Pierre sa pagtanan ako sir, sa pulo sir, wala nila nagkuan sir, nagpitik-pitik niya. Pag ilan ako kabalik-balik kuan sir, kanang si Pierre, gi-blow na ko yung baba sir. Pag si Pila, kapila na akong balik-balik sir, ika-24 niya, tulo ka blow. Nya, pila to kabalikan sir, na nanato siya pulso sir niya. Sige na ko siya papukaw sir. Kaya yung sa nimo pagkuan pagtawag og kanang pangayong tabang
Sir, naman to ni mga ninaog sir, duha ka batan-on sir niya. Mo to sir, nagdali-dali sa dagan sir nga munaog sa ubos sir nga itabang. Nya ni chat po ko sa igagaw ni Bal sir nga kami na kwan sir. May kayo makachat pa ka, nakachat pa ka to. Naka-chat pa ko sir. Kay nanaman yung to ipitik ang pulso ni Bal sa liog sir. Oo. Bal.